So pamatudan mo, Las Cristo na banaw sa Sabado. Okay. Iyo na. Igsoon may hapon ka na kung tananon, usa ka gamayng diskusyon diri sa Plaza Independencia din hapon ka matuod nga si Cristo ayon labanhaw sa adlaw Sabado ug namatay siya adlaw nga Miyerkules sumala sa Biblia ug ang Independencia. Unang pagpamatuod nato niini nga diin si Cristo nakisulti ngadto sa iyahang mga tinun-an nga nag-ingon kayot siya sa ang panag-ingnan sa pagkabanhaw ni Cristo ug sa iyang pagkamatay nga si Judas ang iyang gipanag-ingnan. Nag-ingon niya sa Mateo 12:40 kay ingon si Judas dito sa tiyan sa Dapista tulog adlaw tulog ka gabi sa maong pagkaagi ang anak sa tao magpabilin usab dito sa kahiladman sa yuta tulog adlaw tulog ka gabi. Nagkaroon unsa una to pagpruiba no pagpruiba na to nga tulog adlaw tulog ka gabi si Kristo kailan tanas usa ka banhaw Dios man ka imong ilhon nga napanhaw siya sa Domingo diin atong mabasa na siya iingon din sa Mateo 28 Daniel 9 Daniel 9:27 mabasag masabot nato diha nag-ingon din ha nga ang anak sa tao pagapatyon sa tunga-tunga sa simana. So unya pagka Domingo sa kadlawon nangadto sila Maria Magdalena ug ang iyang mga tinun-an nagduaw dito sa lugana ni Kristo. Pag-adto nila dito niya nang kadlawon sa Domingo nagpakita kanila ang sa anghel ingon nga kinsa ang iyong gipangita inyo magipangita ang Kristo wala na siya diri nabanhaw na. So therefore anang Domingo sa buntag banhaw na si Kristo. Unsa may atong pruiba ana? So mogamit ta og mga referensya o kasaysayan. Sa kasaysayan diri atong nabasa diri sa Mystery of Babylon. Diin ang pagpamatuod sa tulog adlaw tulog gabi sa page 140. Nag-ingon siya diri 140 sa may isulat din niya ni kining libro 140. May daghan karon ang nagtuo na kasayop ang ilang pagsabot kung kabahin aning pagkabanhaw ni Kristo. Nagtuo gyud sila na si Kristo namatay og Biyernes kabanhaw og Domingo. Nag-ingon diri would this make the 3 days and 3 nights between the burial and resurrection of Jesus Christ. Yes, Wednesday night. Namatay kuno siya Wednesday night, Thursday night, Friday night. So mutakdo siya og 3 days and 3 nights sumala sa Mateo 12:40. So nabasa dire nga total of exactly 3 days and 3 nights is 72 hours. Tulo ka 72 ka oras kuno. Unya sunod na pagpamatuod kay ang mga tao gyud ani nag-ingon tunay mga sulod yan gyud ani nga nagtuo nga kining Domingo mao gyud ni pagkabanhaw ni Kristo. Apan ang balaang kasulatan miingon gyud nga wala na siya diri nabanhaw na. So therefore Sabado pa lang nabanhaw na. So mabasa na to diri. Diri sa page 159, since Jesus was crucified on the day before Sabbath, unya mo ba nagtuo man gyud ani nga kining Sabat mao na ni ang Friday,
Saturday. Oh, before Sabbath, so nagtuo sila nga Biyernes. Apan unsay giingon diri we can understand why some have do of Friday as it was the weekly Sabbath, no? Dili ko nun siya weekly Sabbath. It is a annual Sabbath. So yearly Sabbath kadto siya. Mao kadto ang adlaw o bulan sa pagpasaylo. Mao bitaw to nga si Kristo o si Poncio Pilato nagpapili sa mga tao nga kinsa ang among buhian kay adlaw to sa pagpasaylo. So dili kadto Sabbath nga mao ang adlaw ipapawlay nga mao Biyernes kun dili itawag to siya og yearly Sabbath. So din napamatud-an ako kasaysayan og Biblia. Og daghang salamat musulod ang iyang pagpapalay. Salamat kayo Glendale, rin niya sa Church of God. Matod pa rin mo nga si Ginoong Kristo nabanaw sa adlaw sa Pordeo, sa Kadok. Tinawag pa rin mo nga base na sa mundo na tao. Base sa kasaysayan o referensya, ang Biblia nag-ingon nga ang anak sa tao pagabanhaw, mabanhaw, tulok adlaw, tulok ang gabi. So kung sunod pa mga Ingon ka base sa kasaysayan o referensya. Oy, Biblia. Ang Biblia. Karon, sumala sa patiyo ng Kristo. Sayo sa buntag, nabanaw si Ginoong Kristo. Niya sa Marcos 16:9, Lucas 24:120, verse 9. Upat kaya evangelista. So baka na din. ang giingon diha sa mabasa, wala na siya dili nabanhaw na. Kung dili ingon niya Domingo siya nabanhaw, kung dili taglawon ko sila dito. So Sabado pa nabanhaw na. Ulod pang utahan. Sa ito pa, sa mga evangelyo, kay ingon mo dito nga, sayo sa buntag sa Domingo, nabanhaw. Ito ba, matulog mo sa Sabado. Before Sunday ka matulog mo. Okay. Ang giingon dito wala na siya nabanhaw na. Ngadto man sila dito Domingo naman. Kapag pasabot, Biyernes pa Sabado pa nabanhaw na. Kay kadto dito lagi naman kay nabanhaw na. Nya sayo kayo sila. Asa mabasa sa Biblia, Madlawon pa gyud sila. ano si Jesus Christ sa Sabado? Referensya Biblia. referensya mag Biblia. Sa Biblia, katubag niya. Biblia. Sige ingon diri akong pudi ko ha. Tara. Mateo 27:62. Pasaha dia imo ha. Mateo 27:62. Sabado sa Sayo sa kabuntagon sa Domingo nangadto sila Maria Magdalena ug ang iyang mga sumusunod ni Kristo. Unsay ingon sa manulunda? Sayo dako nga inyong gipangita sa Kristo wala na siya diri nabanhaw na. 21, no? Dili. 22. Ah, 22. Saan niya? Wala na siya, nabanhaw na siya. So, pero, Biyernes pa, Sabado pa, nabanhaw na. Para, 27:62. Mateo 27:62. Ibangon ang balos o ikagana na inusa ang mga punuan sa mga balik o ang mga parisiyo nagto kang Pilato sa nagingon Ginoo hinundong ka kamo nga kadtong malimbungan. Mateo 28, versikulo 1. Buhi pa siya. Huwag lagi. Mateo 28, versikulo 1. Palawak, Mateo 28. Mateo 28. Uno ha? Sabado. Domingo na. Kuman naman ang Sabado. Banag-banag.
ang unang adlaw Domingo. yan Maria. Ang laing Maria, tanaw sa lubganan. Sige, padayon na, padayon na. O kanina, may ibong bilog na may usap na angin sa Ginoo, manaog gikan sa langit. O sa pagkadaol, biligid, ipaligid ang bato o bilingkod ang iyang sa iyang ibabaw. Sa may buto ni? Nabasa niyo nga sa bado naman ako. Teresa, Kapunta na, sa mga bersikulo ng imong gihatag. Huwag may mabasa sa bado naman ako. Kapunta na, namakapit na. ang giingon diha sa pagkakadlawon sa Yus kadlawon ngadto sila sa ingon wala na siya diri na banhaw na so kay kadlawon mo sila do dumi Sabado pa kunya diri sa referensya pag diri mabasa na to diri mabasa na to kana banhaw gyud siya Sabado aron mo tugma ang tulok adlaw tulok ka gabi Sige. sige ingon go strongly hold the Friday Consecration, the Catholic Encyclopedia. Buddhist week, 3 days and 3 nights between the total burial and resurrection of Christ. Yes, Wednesday night. Matay ko na siya sa Wednesday night, Thursday night, Friday night, 3 days and 3 nights, Thursday, Friday, Saturday. Thursday, Saturday. Katulog adlaw daw, Saturday. Nabasa na, resurrection. Nabasa. Resurrection sa Korea. Resurrection. There is a link one, makiran mo. Thursday night, Friday night, 3 nights. Tulog adlaw. Also Thursday, Friday, Saturday. 3 days. This will make a total exactly 3 days and 3 nights. Good. O 72 hours. 72 hours. O may resurrection ang Ito, the day of resurrection. Resurrection of Christ. the burial and resurrection of Oh, Christ. good. Kana. The burial, paglubong niya. Paglubong o pagkabanaw. O pagkabanaw ni Kristo. Oh. Wa mingon rin, question mark na pangutana na. Awa, Mo ato gani, pagkaon. ito ba gani na dire? Oh, yes. Wednesday daw namatay siya. Wednesday, kunya Wednesday night. Thursday night, Friday night, 3 days and 3 nights. Mo total siya 3 days and 3 nights. So, sangko siya og Sabado. Sabado ang iyang kabanawan. Yan, dahil lagi magbasa sa baba, ang tupag na to na, when Sunday morning came Jesus at ready Ito akong gibasa. risen. Oh, pangutana. Na mas mabaw sa imong gibasa. Dawaton mo na, Sunday siya na, mabanaw. Wa may nabasa din Ano day? The Sunday morning came Jesus at Nangatulog risen. sila dito. Risen. Kaya, Nangatko. the resurrection, oh, pagkabanaw na. Nangatko sila dito sa iyang kabanaw. pagkabanaw, Pero klaro pagkatko na dito, yun. wala. Ang tubag na ko, ang pagkutana na Pero, nar sa simulipin. counting back 3 days and 3 nights. Aron mo sangko siya 3 days and 3 nights. So, diri gingon Wednesday, unang adlaw. Thursday, Friday, Saturday, musangko siya 72 hours. So, nagbanhaw siya og Sabado. Sabado. Ang ibasang statement, pagkutana. Ang unang statement sa tuloy, na banaw si Jesus Domingo. Explanation man na. So, di ang tubag diri. Di ba, sakto na, sulat ya. Explanation lagi na. Ang saktong tubag di ara. Ang explanation, sakto na. O, dito. Siya ang sakto lagi tubag. Explanation na lagi tubag din siya. Ano naman ang tubag dito? Saan pagkutana? Gani, libro Romana, di ba nakulong sa Diyos. Sa managtandi, gining pulong sa Diyos, pulong sa tao. Karimis, mas mabitokso. Sa may mutuan, pulong sa Diyos, o pulong sa tao. Sige, asa po mabasa din na ang Domingo sa Banaw. Pagkani, pagkani. Ay, pamutanan ako kay Supak man kasang baruganan. Eh, ang pagkutana, di ba? Asa may buuan na to. Ang iyas Ginoo, iyas tao. Iya sa Ginoo, iya sa tao. Asa mabasa sa Biblia na Sabado na banaw, litra-litra Jesus Christ. Sabado. Nasa lang version, pero dili. Kanya ako namatunan sa Biblia magdiferensya. So, namatunan ako. Pagkaroon, kanang Biblia ni mo, wa kay kapakita ng ebidensya na Sabado na banaw. Masabot. Nga naman, Domingo daw dito sila, wala na, nabandaw na. So, sa may unang adlaw sa lima Domingo, Sabado. Di ba nasulat sa Biblia, nasulat may tuwa na to. Hindi, Ang nasulat sa Biblia na nabanaw sa Sabado, naawa. Nasulat ng pod. Domingo, wala na siya nabandaw na.
Ato pang Sabado. Ato, Domingo na banaw. Kana pang yun, Domingo na Domingo, banaw. wala na siya dito. Wala na siya dito. Kaya nabanhaw na sa anak pang Sa wala ba? kay Wala sa luknganan. wala nila maapte. Oo, Kaya sa yugod sila dito. Pero, nabanaw siya. Ano ka Nabanhaw nawa? atong Domingo. Domingo na kaya na, Domingo. Sabado. Sabado, dili Domingo. Bato pa nimo? Sabado na nabanhaw Wala, kay Domingo. maapti. Sa luknganan. Okay, nabanhaw na. Nabanhaw na din. Domingo na sila dito. Domingo. O Domingo, pero wala na. Nabanhaw na. Nabanhaw na. O so, Sabado pa. Sa mabasa sa Sabado ba no? Kaya kung diri ang tubag. Mabasag masabot. Mabasag masabot. Sa iyo sa kabutang Sa imor, sa pagbibisahe. sa man na nimo pag kwenta 3 days ang training sa Mateo 12:40 mabanhawon siya sa ikatulong adlaw kung namatay siya Biyernes Sabado Domingo duha ra adlaw pero di ko nutok dapat Lunes dayon ta siya kung ano Asa mabasa sa pagtutubo dili birnis siya namatay. sayo sa kabuntagon Ako mabasa sayo sa kabuntagon sa adlaw Domingo napo kay mabasa din niya kana nga theology na sa mga Katolik na apan daghan ang mga sumpak anak nga mga santo papa dili ko daw na tinuod sunod pa mata na Ano pa mata? Ano mo? Babylon Mr. Religion. Di ba? Babilyo Dili ni Katoliko? Opinion na sa mga tao? Babilyo no Di ba? Dili. May kultura ni. Ako ano eh? Bakit? Mga protestanta. Sige po lison ang pod of inyo harap ng bias Sa ingon ko mga ganun nga pulong sa Diyos kaya gawat ko sa pulong sa tao. yes Basta na birbatin ni Katoliko na sa Bato. mabasa masabot Di, mabasa ba yun? mabasa masabot Basta mabasa. kato nga kung gibasa kaniya sayos sayos kadlawon sa Domingo nangadto sila pero wa na dito nabanhaw na therefore Sabado pa nabanhaw na Sa to, sayos ka lang dili Domingo. kompleto ang Ay na, tubag niya. pero naa di ang tubag Ang tubag ni mo, sayos ka lang, panaw, so, okay na, tubag. sayo sa kadlawon sa Domingo wala na diha Laban mo sa persona. wala na nabanhaw na wapay Domingo wapay Domingo nabanhaw na O yung madaigan, Domingo naman no? sa may mabasa Domingo nabanhaw pag-ato nito wala na nabanhaw na wapay Di Domingo man si Jesus Christ ito, gawa na. Di man si Jesus. wala na Asa siya? nabanhaw na Ibalik mo to. wala siya sulunganan Ibalik. wa mata mag-iskot og mibalik ang ato iskot pagkabanhawan Si Kristo, niyo na ba nga si Kristo, nabanaw na sa Domingo. nabanhaw na siya pag-ato niya Domingo wala na wala pa sayok ay siya sa ba Sabado pa nabanhaw na Sa katong sayo, Sabado to? sayos Domingo gani wala na dito Sayo Domingo, unsa man ang sayos Domingo na pero wala na diha wala na Parang sayos Domingo, Domingo. ato pang Sabado unya Asa ba? Katong pag-ingon mo nga sayos Domingo, wala na, nabanaw siya. Mateo 12:40 naging tulukan na bitaw gabi Ano siya mamarabin? yes Ano ba ka? ay nakadlaw mo na siya pagkabanhaw Wala na. so pa pag-ato Domingo Eh wala na. Para sa to ba? Wala na. Diha nagikan sa iwanan. Ano pagkakadlaon? Matulad mo sa pagkakadlaon. Wala na. Nilakaw si Christ. wala na nabanhaw na wala na sa basa na okay lang Para sa gabi to ba? Wala na. Kana pagkasayo. Nabanaw si Christ na. sa iyo pa dos buntag dito sila wala na dito pero niya ang Mateo 12:40 naging tulok adlaw mabanhaw naunsaon man ano pagpunta Biyernes Sabado Domingo tulo din adlaw so man nimo niya sa adlaw sa tulok adlaw 72 hours man tulok adlaw tulok gabi
Salamat kay Brad Lindon. Tulukan lang tulog ang gabi. Salamat kay Brad Lindon sa Plaza Indonesia. Ako pa lang mga pagsunod na yan ko ni Brad Lindon Orinya na Adlong Domingo di Ganahawan Express. Unya, ang libro gigamit Babylon tulo ka adlaw Merkulis, Huwebes, Biyernes. Huwebes, Biyernes. Merkulis, Huwebes, Biyernes. Ya Sabado gimanawan. Pero ano statement ng ibasa pero sa people itawag na og part of the day is considered holiday. Sama ra na tulo ka saging si Brad Milvin gaan og saging og tulo gikaon ng duha. Di katulong saging utol ra pila ka saging ang kadawat niya. Tulo pero tunga ra mo sa pero sa Hudiyo na part of the day is considered holiday. Diyos may na sa pa pa yung kadlaw Domingo na siya. Oh, kutsir niya. Ang oras ito, 6. Ya, Biyernes. Chris, matay itong ginagawa. Marcos 15-24. Sa Iglubong, alas 3. Unya, Biyernes na, pag alas 6, wala na, Sabado na sa Hudiyo. Kaya pag kadlaw sa Sabado, sumasakat kisim Ilubong Bang Jesus Marit nya hangga Sabado sa alas 6 Domingo na siya hangtod sa Tadlaw Domingo na nya Gimanawan Domingo una klaro kalikunan Unang pangutanan ako. Ang usa ka adlaw pila ka oras? Usa ka adlaw pila ka oras? sa Hudiyo 4 hours 6 Unsang oras si Kristo namatay? alas 3 Alas 3. Very Santo Karon matakdo pa nimo kung tulo ka adlaw. Kung nabanhaw si Domingo. Ka sa alas 3 tangtod sa adlaw sa Domingo. oh tubag alas 3 siya namatay buwan 19 by 30 28 yung tapos Akong pangutana makwinta ba nimo kung tulo ka adlaw kung musugod ka og Biyernes sa hapon alas 3 ug buhato ka Domingo tulo ka adlaw Biyernes sa hapon so sakop na Sabado adong Sabado Domingo pila sama sa imo pila ka adlaw sa imo na duha na imo 12 oras makangusa ka uwan ari ba sa adlaw pangutanan kay 12 man ka oras ang usa ka adlaw kaya namatay siya alas 3 unya nabanhaw siya adlawan pa sa Domingo wala na siya dito unsang unang adlaw Sabado Domingo dapat Lunes siya nabanhaw kung imong itakdo og tulong adlaw sakto sayo tubag so I need to qualify my answer si Kristo namatay Biyernes alas 3 adlong Biyernes ha kaya adong Sabado pag alas 6 Sabado na so ikadong adlaw na pag adlaw adlaw Sabado hangtod sa alas 6 sa Sabado Domingo na Pero adlaw, binaw sa kadawa. Adlaw. Domingo, adlaw, pati mo di tono, nabalaw tono. Biyernes, Sabado, Domingo. Unya sa Jewish mind ito Domingo. Ayaw ng Pilipino una. 12 oras na raha. Ingon ba 12 oras sa adlaw? Ang mga Jewish, may nasa part of the day. Part of the day. Imong oras pagtubag na dili ka pwede mag-explain. So sa to pa uyunan ba nimo? Way labot gabi aso sa adlaw ra ang imong ikita. Usaon nimo pagtibok adlaw ana kundi makabot og 12 oras. Kana din kuan Biyernes, Sabado, Biyernes. Biyernes pagka Sabado sa alas 3 kay alas Biyernes man station mo ta. Pagka Sabado sa alas 3. Sabado alas 3 usa na kadlaw. Pagka Domingo sa alas 3. Duha kadlaw. Nya usang kadlaw nos Domingo. Sa pa usa ra kadlaw.
Oh, duha ka pin. Kato kauyon ka nga dili kay. Kadang-kadang, Domingo naman na. Domingo naman na. Oh, Domingo ka, Domingo. Tulo ka adlaw tulo ka gabi. Pero wa na siya dito ano pag Domingo, ang Jewish culture o Jewish mind, part of the day is considered holiday. Bisag wa na, abot ang tibok adlaw, consider na holiday sa Udeo. Sumala sa Biblia. Kabirnis sa gabi. Usa ka adlaw, usa ka gabi. Uyon ka ana o adlaw na. Bakit? 3 days. Ano? 3 days and 3 nights. Uyon ka Sabado, Domingo. Biyernes, Sabado, Uyon Domingo. ka. 3 days na. 3 days and 3 nights. Oh, pwede saan? Sige, kami uyon man kanak pintaha ko na. Namatay Birnis alas 3. Una ba no Domingo? Ubat. O sangko pa na siya. Buwan ni Sinabi, 28 sa 30. Adlaw, Biyernes sa kamatay. Niya gilubong siya. Sabado, sumak sa katikisim. Gilubong siya. Asa na mabasa sa Sabado? Sabado. Saturday, barid yun. Sinubong siya sa Sabado. Kunya namatay siya. Ang gibasihan na ang pagkamatay dili paglubong. Uyon baka. Namatay sa Biyernes. Birnis. Biyernes, namatay. O duha ra ka adlaw. Yan baka. Birnis Sabado. Biyernes, maglubong. Domingo. Ano kung Sabado, nalubong. Domingo, kadlaw, nabato. Uyon na nato siya Birnis daw. Oo. Isaon pagkaon sa tulo ka gabi. Birnis sa gabi. Pagkasabado sa buntag. Sa imo, Pagkasabado sa gabi. Domingo sa buntag. doon may imo ha, ang Filipino mind may mga ano. Tulo ka na tulo ka gabi. Pwede ngos Ang Jewish mind, kining Biblia, gikan na sa Israel, Jerusalem. wala na sa Ang part sa analogy, ulo kasaging gihatag ng Glendes. Ang duha kasaging ikaw, ipunan ka part of the day is considered holiday sa Jewish. tulo ka na tulo ka gabi. Maikwenta ba yung tulo ka sa gabi? Domingo na naman. Consider na holiday ang part of the day. Kunya ang tulo ka na tulo ka gabi. Adlaw, Tulo ka gabi. dawat siya, kadlaw, Domingo no? O pero wala na siya dito. Domingo. Wala na nabandaw na. Oh, sa to, naman ang Domingo. Kung imo pintahon na Biyernes, Sabado, Domingo, duha ra ka adlaw. Sa Thursday, dapat Lunes. Una, sa'yo ang Ang inyong debate nito, ang debate nito, pamatulaan mo sa Sabado, laban na, wa ebidensya. ano ba may ebidensya? Babasa man ako diri sa saya. Kung sa tingin din ako. Namatay Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang utanan ako. Ang utanan niya. Uyunan ba nimo? Kanang 72 oras maunay pagkwenta sa pit o lokal na pinagkaya. Ako na una, uyunan ba nimo ang 72 na oras maunay sangko sa tulukan na pinagkaya. Karon, kung nabandaw siya Domingo, ilang ka oras ang imong pintada. Alas 3 namatay. Pagka Domingo sa buntag, nabandaw na. Tulukan na usaman pagsalot. Domingo, Biyernes, Sabado, sana. Sabado alas 3, pagka Domingo, duha. Kunya nabandaw naman sila Domingo. Tulo na Domingo. Ang sa pagkwenta nimo, Biyernes, adlaw, tulo ka gabi. Biyernes, Sabado, Domingo. Pilang ka kadlaw rin? Biyernes, Sabado, Domingo. Usa ka adlaw, tulo ka gabi. Tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Biyernes, Sabado, Domingo. Biyernes, pagkwenta nimo, Biyernes, Sabado, sa adlaw ka, rito re. Kay mga alas 3 sa Domingo pa sa alas 3. Pag alas 3, si Kristo namatay. Oh, Biyernes. Ano siya, Biyernes, ano Biyernes ha? Pag alas 6, alas 6. Alas 3. Alas 3 kay pinto matando sa alas 6. Jewish mind, pag alas 3, consider ang Biyernes. Pag alas 6 gabi, consider ang Sabado. 6 o 6 alas 6 Domingo na. Lunes, Biyernes, alas 3. Unang nakalabasa sa dito. Mo pa may pagkuhanan na yan. Tulukad na tulukad gabi. Hinahingagin na din gabi. At doon na kamukwenta, pagwagin ng gabi. Nabasa ko. Matthew 12:40. Ingon siya unas dito sa Lucas na tulukad na tulukad gabi. Sa maong pagkagin,
Next taon magpabilin sa kalit masita. Tulog adlaw o tulusad ka gabi. Alam mo pinahon Hindi ka audio, good. Saan mabasa pa sa Biblia? Asa mabasa sa audio. Aron, audio na sata. Asa diha mabasa. Asa diha mabasa. Nabanhaw siya. Domingo. Ano, 1.3. Domingos punta, wala na. Wala na. Wala na. Sumas mabasa, wala na. Adlang Domingo, wala na. Sa'yo pag yung wala. Adlang Domingo, wala siya. Kapanaw siya? Kapan lang yan, lagi. Mabasa pa yun. Ernest, ay tulukan na kung gabi, pag-aki na gabiin na, sa nakadlaw, alas 3. Pagka Domingo, alas 3. Lunes, kadlawon, alas 3. Minong una-una. Pagkay katulad, Ernest, Sabado, Domingo, pagkay katulad. Bisat ilang oras. Ang pagkakanaw, tulukan daw, tulukan gabi. Mati yun si Kurinta. 3 days na siya. Ano? Si Saya. Wag na kapabarog Brad Pindel sa Sabado na ba ng susto? Wag kayo din siya yun. Sabi na Ibilisya, laro na. Wala sa Ibilisya. Sa iyo, tulong ako. Pinyong Brad Pindel. Pindiyon juga na. Una nga, di ko Domingo. Sabado mo na, pabili lang. Asa mabasa sa Biblia, litra-litra Sabado. Pati sa referensya. Wag eh, Biblia. Tubag. No, gibasa ko. Namatay siya na 3 hapon. Domingo, kadlawon, wala na siya. Ada yung mga bunsak sila. Tulukan ng tulog kami. Mabasa ba? Sabado na banhaw yun. Dire, mabasa ka na. Kaniya ko na Domingo na unang adlaw. Referensya kasi sa iyo naman ikato sa simana. Unya ang Biblia tulukan ng tulog kami. Kaya ito basa Sabado. Ito kadlaw. Domingo na unang adlaw. Dire, mabasa. Wala pang magkakita ha. Ang pagkutanan mo, mabasa ba? Sa to pa, sumpak tayo ka ng tulukan ng tulog kami. Sumpak ko yun. Panahon eh, kay ikaw nagpabarog. Gilanjang siya. Pabarog eh. Adlaw nga. Mo nagikos examen, taka kay sumpak man ka. Sa to pa, sumpak ka sa tulukan ng tulog kami. Walang sabutan na. Wala na. Milagro ni Unas Domingo ang panahon. Ang pangandag unsa man sa Sabado ipatawnay. Sabado man daw, pagkiyang Sabat. Mabasa sa Biblia. Barog na. Basta ka Para asa mabasa sa Sabado Biblia man daw. nga, where can you read in the Bible? Pagkahon nito, yearly Sabato dilito at Resurrection Saturday. yearly Sabato. Ana, sa iyo kadlaw sa Domingo, wala na. Panaw. Anong sayos ka na ang Domingo? Ano yung ginawan? Wala na, napanhaw na siya. Kaya nauyo naman ka. Wala yung mabasa sa Sabado kay Banawan. Mabasa. Asa mabasa? Referensya. Biblia. Referensya ko ito kapagkataw. Sato, way Biblia. Naasan? Abe, Biblia. Mabasa masabot. Mabasa Mabasa masabot. Mabasa magsabot. Wala yung mabasa. Matiyo 12:40, tulog ka ng tulog kami. Kanya naman may fitness. Odigyan mo takdo. Wala kinamalansan sa biyernes. Wala ka. Domingo mo nito pa. Tuwara ka lang. Very specific. Ang matlunis mo. Specific verse. Resurrection. Resurrection. Pero referensya sa Biblia, mabasa. Asa mabasa na? Ang inong masabot sa Biblia, isa na di ay. Ay, wala ka ba? Referensya sa Biblia. Biblia, mabasa na ubas pagsabot. Di ba, kanang mabasa sa Biblia? Naasa lang translation. Kaya asa man ang Biblia haron? Dire, mabasa. Asa ang translation na? Pagsabot. Asa ron? Mabasa ubas pagsabot. Di ba, asa ang Biblia na mo? Lain translation, asa ron? Mateo 12:40. Sa Isayan, lingkod kayo. Di ba, ang programa, Tugma. Aba kay tulong sa Diyos, mabasa yun. Sa torre. Maubans pagsabot. Masabot. Sato ba? O yun ka nga, wala yung mabasa. Na. Masabot lang. Masaw na. Dili ba? Sige mo nila. Matay sa Merkules. Panaw siya o. Sabado. Tutugma siya 72 hours. Tulong ka ng tulong. Dili niya sinarikada. Duwarang adlaw. Ato masawa na ito.
Ray muna. Ako na yan eh. 3 days na. Hindi. Kung nakakarating sila, mabilis na daw. Kaya ano ito oras, hindi sa matulungan. Diba? Siyempre na day. Naday sa lahi niya. Mayigli sapat dito. Naday sila sa ulo. Mayigli sapat. Hindi, weekly sapat. Saturday na ba na ako? Di ka libruhan na. Wala Biblia, lain translation ko. Kana pag-ingon mo Brad Lindel na lain translation. Pasabot imong libro Biblia ron, wa mabasa niya kay lain translation. Mabasa yan ubas pagsabot. Ubas pasabot o way mabasa. Okay. Ito ba sa Biblia? Sa iyo sa kadlawon sa Domingo, dito sila apan wala na. Sato ba? Ano sulat Domingo? Sato pa, upil wala na siya dito. Sabado pa. Sabado pa. Asa mabasa Sabado? Ano raw? Ibong wato lang lagi sa spirit. 3 days, 3 nights. Tampaw na lang sa Holy Spirit. Klaro ano? Ulo kadlaw tulog kagabi. Ano tayo? 140. Wala magkakakuha na na. Dara. Wala yan. Tapasaw na. Dara. For this week, 3 days and 3 nights, ang pagtila ko sa tulog kagabi, between ika sa burial, pagkamatay, ang resurrection o pagkabanaw. Saturday resurrection, mabasa. Wednesday, namatay si Wednesday. Ayan ang walk. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, 3 days and 3 nights. Asa resurrection eh. Complete of 72 hours. Dili, ito masasabi. Iwagi rin. Tulog kagabi. Opinion. Oh, pero. Opinion eh. Wala mo na, nawa. Saturday, 3 days. Wala may resurrection Saturday, wala. Nawa. Wala na. Burial resurrection. Ang ipasa dari basahan to ha. Contextual understanding ito tanaw. When Sunday morning came Jesus had already risen. The resurrection. Pandaw na. Sa to ba? Napandaw na Sunday siya namanhaw. Sunday namanhaw. Naro, basahan na to ha. When Sunday morning Jesus had already risen. The resurrection. Padayo. Oh, klaro kayo. Ilahos. Ang libro nimo, wa mo laban nimo Domingo namanhaw. Anong waman mo laban? Klaro ito. Sipotol man mo. Alhamdulillah. 3 days and 3 nights. Lara, Merkulis na namatay. Klaro na. Sa Biblia, tubas nila. Ayaw pa makablindin. Babasa ba sa Biblia? Bakit na Saturday na banaw? Word for word ha? Mabasa o mas magsabot? Dili, babasa ba? Mabasa o mas magsabot? Eh, huwag babasa magsabot. Babasa word for Huwag word. na magsabot, litra por litra. Litra po litra, naay babasa ba? Mabasa o mas magsabot? Di ba, litra po litra, naawa. Na ay mabasa o mas magsabot? Dili, sato ba? Next question. Sato ba? Way masabot. Na ay masabot? Basta may bago sa may isang tunog ay mabasa. Mabasa o mas magsabot? Sato ba? Mabasa kayo sa Saturday na banaw? Mateo 12:40, namatay siya tulog gabi. Kanya mabasa na kanya sa Adlaw Domingo. Ang word sa banaw. Ikaw na banaw ang Biblia. Masulat ya, wala. Nadi ako sa Biblia. Taas Biblia gyapon. Ubas magsabot. Sato ba? Read the history. Sato ba? Basahan mo history. Ang ulo mo ron. Wa masuwat ang Sabado sa Biblia. Mabasa. Ubas magsabot. Ubas magsabot. Mabasa ba? Huwag kumunta na ang sabot. Basa lagi kay ang Biblia man basahon dayon sa sabton. Di man tayo magbasa ra dito. Mabasa ubas magsabot. Mateo 12:40. Ingon si Unas tiyan sa tulog gabi. Kunya diri po sa Ano tanong mo? kadlawon sayo sa kadlawon sila dito. Ang punto mo sa tanong. Domingo wala na. Sabado Imo ra nang pagsabot opinion. Banawan ang lima mo. Biblia ginang Biblia. Sabado yung banawan. Tayo na, wala na kayo oras. Ako na po yung mangutana. Ako yung mangutana. Asa mabasa nila. Domingo. Asa mo, teksto ni mo. Ayaw lagi na klaro. Basa ha. Doktor po na yung Sa Biblia mo. Duha na, ni Ano na daw mabasa niya? Isod man siya. Oh, asa ba? Sila. Ang isod o bisudlan, maura? Ang nisod o ang gisudlan, ang pulong Sa nisulod. milabay nga adlaw nga ipasaway. Sa kadlaw sa adlaw Domingo. Nisulod pa man siya. Labanaw si Jesus. Oh. Klaro kayo. Oh, dali. Oh. Labanaw si Jesus.
Sa gilabay sa mga adlaw. Iban na niyang title. O kala, kami, kasunod, pinabot. Una sa diha, basta. Nabanaw si So. Okay. Sunod Sadang basa. Domingo, nabanaw si So, Sadang Domingo. Okay. Ano na yung klaro, ano? Basa lang sa. Dakoy makasunod yung mga sapat. Basa na, inaos na. Nagkabak na mga tanong. Tikas. Di na tikas. Okay na. Okay na. Okay. Muli namin. Salamat, Iwan. Salamat. Nati kukas glin. Lara na